sa PhilHealth coverage mo nang dili gyud to ma-deduct sa inyong bayron nun sa ospital ang portion sa PhilHealth kay wa man siya igo nga contribution wa makaabot sa 9 months. Okay. Alright. No, doon na po yung question diri at ikan gikan ni Pearly sa Mandawi. Ang iyaha is member siya sa PhilHealth for 15 years. Ang iyaha is dili ba kuno ma-refund ang CT scan o X-ray sa iyahang bana nga gi-perform outpatient. Sa karon ang kaning mga diagnostic screening or imaging, no, image scanning, dili na siya parte sa ma-cover sa PhilHealth. Labi na og outpatient siya nga set up. No, kaya ang basic magud nga i-coveran sa PhilHealth is kaning naa na gyud diagnosis unya na admit ka kay medically necessary nga ma-confine ka sa hospital or ni undergo ba ka og surgery, no, or kaning invasive nga procedure. Pero kaning screening lang sama sa CT scan ug X-ray dili na siya ma-avail. Although naa na tay expanded nga primary care benefit, dili po ni siya applicable pa sa tanang hospital, no. Depende lang sa kung asang hospital nagpa-accredit sa PhilHealth unya kinahanglan enlisted pud ang miyembro ngadto para maka-avail. So sa ubang mga listeners, no, kung doon na may pangutana, i-text lang 0915-842-6048. Unya, nagbaha na dayon ang ubang mga pangutana. Na ay pangutana po din gikan sa taga Minglanilia. PWD, parte sa PhilHealth, nga wala ko nakabulan sa June. Siguro siya makakontribute. Okay. Kung nag-voluntary ni ato ang texter, ang bulan sa June, no, ni atong second quarter pa man na dili na gyud nato na mabayran pa karon kay naa naman ta sa bulan sa Oktubre. Didto dili na ta mo bayad for October, November, December. No, kay fourth quarter naman taron. So didto na ang atong bayran nga premium. Naapoy pangutana si Edmond sa Balamban, unsay kasagaran ma-cover sa PhilHealth? Okay. So sa ako nang nahisgutan mo come in si PhilHealth, isip health insurance provider kung natay hospitalization. Doon natay sakit, no, nga kinahanglan gyud tang ma-admit sa hospital. Og at least 24 hours. So 24 oras gyud nga minimum na siya nga confinement. Pero dili pud mo cover si PhilHealth kung nagpa-admit lang ka kay aron na gyud maabot og 24 hours. Kay kung moingon ang doktor, pwede ra kang muuli, i-discharge lang ka, no, bisag niadto ka sa kanang hospital. Emergency room. Dili gyud ka maka-avail og PhilHealth coverage kung dili gyud necessary nga ma-admit ka. Gawas na lang kung ni-undergo ka og surgery or na-disgrasya ba ka unya dunay gitahi nga samad, no, diha maka-provide og benepisyo si PhilHealth ngadto sa miyembro. Pero doon na po tayo mga outpatient po nga cases sa matong nahisgutan ganina, no, kaning mga pagpanambal sa cancer, kaning pag-opera sa katarata, ka-avail sa atong mga member ana bisan og dili kinahanglan og admission. So outpatient lang sila. Oo. Alright. Unya, doon na po'y pangutana, ang PhilHealth deduction ba nagdepende sa klase sa sakit? Sakto gyud kaayo, no? Kay ang ato ang basihan sa kantidad nga atong i-cover is kung unsay klase sa sakit sa pasyente. So kung hisgot ta og na dengue ang pasyente, ang coverage sa PhilHealth 10,000. No? So, kung naa ka sa private or government hospital, 10,000 ang kinatibukan nga ma-cover sa PhilHealth. So, 7,000 ni ana sa imong hospital charges, bayron nun sa ospital. 3,000 ang makaltas sa professional fees sa imong doktor. So, kung ma-severe dengue ang diagnosis, mudako po ang coverage ni PhilHealth. Nahimo ng 16,000. No? So, dako-dako po. So, magkagrabe imong sakit, magkadako po ang coverage sa PhilHealth. Naapoy pangutana diri at again, unsay kalainan sa PhilHealth pangmasa og sa private gikan sa Mandawi. Sa pasabot niya pangmasa kaning sponsored program nato or kaning indigent program. Okay, so kung wala mo na identify sa DSWD, dili mo ma-appeal sa indigent program sa PhilHealth. Kung wala pud nag-sponsor inyong LGU, wa mo ma-identify, dili sad gyud mo miyembro unless kamo kinaugalingon magpamiyembro. Kay ang mga nang-empleyo mandatory man na naman gina sila PhilHealth contribution. So kung dili mo empleyado, pwede mo magboluntaryo. So
pareho ta na dunay kalahian sa atong kategory isip miyembro pero ug ma-ospital ta mobase gid ta atong klase sa sakit. Oo, so patas ra ta og benepisyo mag-agad ra gyud sa kagrabihon or sa klase sa sakit nga hinungdan sa pagka-ospital. Right. Murag di na ako maapas ang pagpusot-pusot sa mga message, no? Mudagan ra ba na? Oo, mudagan. So, kung naka-text na mo, ayaw ibalik og text kay malubong na noon or makuan na inyong mensahe. Doon ay pangutana diri si Marites Grande nga taga Carmen, ang iyang ingon na siya MDR pero wa gid ko na siya PhilHealth card. Kung kaniyan tumanggod ang kaning atong indigent program, dili ni sila nato balik-balikan og hatag sa ilang ID card, no? Kay kausara nya mo expire naman gud na after 1 year. So kung ingana ma'am, in kaso lang nagpadayon ka og voluntary, pwede ra ka mo bisita sa pinakaduol nga PhilHealth office. Pagdala lang og valid ID nimo, basta updated gihapon imong record, no? Imong contribution, pagdalag valid ID og 1 by 1 nga picture aron makapaprinta ka sa imong ID card. Dire dunay nangutana kung pwede ba ma-loan ang iyang contribution sa PhilHealth. Tagadalagyat ni atong texter. Okay, sa PhilHealth tungod kay health insurance man ta, dili ta tigpa loan, no, sa atong mga membro. Lahi ang ahensya sa gobyerno nga tigdumalaan ang naay mga loan nga benefits. So ang sa PhilHealth manggod ang atong gibayad gamito na sa PhilHealth sa pagbayad sa hospitalization. So dili siya pwede ma-loan. Lahi ang kaning pondo, no, like kaning savings fund nato sa pag-ibig diha ta pwede mag-loan. SSS. SSS kay pension fund ba na nato, pero gipundo ra nato na para ining retiro makuha nato. O sa savings fund sa pag-ibig, pondo nato para doon natay makuha, gamito nato kung natay patukod tag balay. Sa PhilHealth, health insurance man ni regular kita magbayad, kinahanglan ta magbayad para protektado ta ang mga panahona. So dili pwede bawion. Oo, kaya dili man ni siya income generating ahensya sa gobyerno ang PhilHealth. Kay although mo kolekta tag premium, ipagawas ra pud gyud nato dayon, no, every time na ay ma-ospital. So kung nag-contribute ta, ang ato ang way nga ato nang mapahimustan is kung ma-ospital na ta or mo-avail ta og health services. Okay. Doon na po'y question din higikan sa Talisay. Ang iyaha is pananglitan na gamit na ang PhilHealth karon nga tuig sa laing case. Pwede bang magamit og usab ang PhilHealth sa laing case na pod? Yes, pwede gyud kaayo, no? So pananglitan so, sunod-sunod imong pagka-ospital sa milabay nga mga bulan. Unya imong last hospitalization, nasakit ka og pananglitan lang katong dengue, no? Nya karong buwan na gikalibanga, nagsuka-suka gidala sa ospital, acute gastroenteritis ang diagnosis sa doktor, maka-avail gihapon ka sa benepisyo. Kana kung wala pa pod mahurot ang imong 45 days nga limit para karong tuiga. Kaysa matag tuig na atay limit nga 45 days sa matag miyembro, unya sa atong mga dependents na sila'y separate nga 45 days nga ilang tungaan. Bahinon nila. Oo, bahinon. Mo diferensya lang na kung pananglitan nagbalik-balik ta sa mga sakit. Pero kung dili man nagsama ang hinungdan sa pagka-ospital, makagamit ra gyud balik ang miyembro. Basta pod updated ra pod iyang contribution, no? Kay basin sa previous nga buwan, naka-avail ka niya. Wa na kami padayon og contribute. Inactive na noon. Oo. So kung wa na kami padayon contribute, ma-suspend pod ang imong pag-avail sa benepisyo. Okay, so mo break na tag makadali, no? Kay ato sang paginawaon sa Ma'am Dina kay pastilan daghanang nangabot dinhi nga inyong mga mensahe. Mobalik ta karon taud-taud, hamubot lang gyud kaayo man lang niining pipila ka mga pahinomdom. Standby. Ang taas ng lagnat ni Junior. Dalhin na natin sa ospital. Paano bang gastos? May PhilHealth ID at MDR tayo at ito ay epektibo pa. Walang dapat ipangamba dahil sagot ng PhilHealth ang gastusin sa pagpapa-ospital. Ay, salamat. Tara na, bilis. Kung kayo ay kabilang sa Pantawid Pamilya Program, siguraduhin nasa validity period pa ng inyong PhilHealth coverage ang pagpapa-ospital. Pakipag-ugnayan sa inyong barangay o lokal na DSWD o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.
Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Atong oras karon alas 12:47 na. Okay, balik ta dinhi sa atong tulumanon kasayuran sa PhilHealth. Uban gihapon nato ato nga PhilHealth PR officer nga si Ma'am Dina Sinches nga maoy motagad sa inyohang daghan kay nga mga pangutana. Ma'am Dina, balik ta. Yes, ati Ken. Doon ay texter din hinga taga Surigao City. Layo gid ni abta, no? Oo, so ang iyang pangutana is iyang PhilHealth mangod nga record na naa siya middle name. Siguro pag parehistro niya, naapila niya middle name. Unya pagkuha na niya sa iyang birth certificate gikan sa NSO or kaning PSA na karon, wala kuno di ay middle name. Pwede ra bang pwede ra bang i-erase or unsa ni? Okay, pwede ni siya ipa-correct, no? Kay atong mas maayo man gyud nga subayon nimo unsay nakabutang sa imong birth certificate. So ang imong buhaton, moduol ka sa pinaka duol din hang PhilHealth office sa Caraga. Under man na sa PhilHealth Caraga, no? So pwede kang mo langop sa pinakaduol nga PhilHealth office pagdala sa photocopy sa imong birth certificate. Unya fill up ka og form para mapausab ni siya, no? Kay atong subayon imong yung birth. Unya kung kung layo gid kayo ang discrepancy, no? Pwede kang present na lang po og affidavit nga one and the same person ra ni siya. Kay basin ba og na aside sa middle name do na pagyoy difference ang inyong pangalan, no, na ay kalahian, so mas maayo nga makapakita mo og affidavit of one and the same person. Mayo gani ang PhilHealth, ma'am, kay di ka istrikto, no? Mudawat ra og ka na mga joint affidavit na may ubang buhatan nga katong ipausab gid imuhang sus paglangan ra ba kaayo. Oo. So ang mo alang gyud basta naa kay birth certificate sa yun na siya ipa-correct ra gyud na siya nato. Basta na lang kay supporting document. Photocopy ra pud gyud ang kuhaon PhilHealth. Basta clear na siya nga copy. Doon na po'y pangutana din gikan sa Bohol. Ang iyang ingon, member siya sa indigent. Na-renew siya karong 2019. Ang iyang asawa, paabot manganak January 2020. Maka-avail ba sa indigent nga 2019 man ang covered? Okay. Ingani, ang inyong andamon lang, sir, in kaso sa January na gid siya makaanak, no, is doon mo sa PhilHealth office. Ikaw, sir, isip miyembro, imong i-verify by first week of January kung na-renew ba gid iyang coverage or wala na. So aron na mapangandaman ninyo, no, kay mo issue man na og certification ang PhilHealth office diha sa Bohol kung na-renew gyud ang inyong coverage isip indigent member aron maka-avail gihapon. Pero in kaso dili na, kinahanglan mo padayon gyud ka as a voluntary member or katong informal economy, no, para maka-avail. Kay kung maputol manggod atong coverage as indigent, maputol po na ato ang coverage isip miyembro sa PhilHealth. So muna importante nga mo update ta. Alright, doon na po'y pangutana diri taga Danao, Bohol. Ang iyaha is wa pa ma-renew. Wa siya kakuha og PhilHealth, wa ma-renew, dugay na. Okay. So, kung wala ma-renew, dili na gyud ta kabuot, no, nga ato lang ipa-renew kay gusto nato. So, ang DSWD gid ang makabuot kung kinsa ang i-renew. Matag tuig. Pero may bawaan ba dayon na nila, ma'am, abot sa buwan sa Enero? Normally, Ate Ken, mo update pa na itong head office, no, kung renewal. For renewal ni siya mga indigent members. Okay. So, pwede niya ma-check, no? Enero. First week yun sa Enero. Alright. Ubay-ubay pag yun eh. Doon ay pangutana din si Angel sa Banilad. Ug mamatay ang members sa PhilHealth na abay benefits. Okay. Ngani, no, kay health insurance man ta ato ang i-provide nga coverage kanang buhi pa ang miyembro. So kung namatay na ang miyembro, maputol na pud iyang coverage. Pero pananglitan na-admit siya sa ospital, unya dito siya na buyan o ginhawa na
naatiman pa siya, no, na confine pa siya, na siya coverage nga ma-avail, no, sa dihang mo bayad na mo sa inyong bill. Pero kung inyong pasabot kay na by burial benefits, pareha sa kuan SSS, so dili na siya parte sa health insurance nato nga coverage. So dito ra gyud na siya sa SSS sad ma-avail or sa GSIS para sa mga nagtrabaho sa gobyerno. Alright. Doon na po'y concern din higi ka ni Ma'am Jane sa Bais Negros Oriental. Unsay pasabot anang POS financially renewable ba na? Kaya ang nakabutang manggo niya covered period none. Okay. Doon na tayo programa kaning point of service, no, nga applicable sa mga government hospital sa pagkakaroon. Nga kung pananglitan na admit ang usa ka individual unya wala siya PhilHealth membership or na miyembro siya unya nahunong na siya og contribute, pwede siyang i-assess sa medical social welfare sa ospital kung financially capable ba siya, meaning dunay kaiguan mo bayad kung yung tag financially capable, or financially incapable, walay kaiguan mo bayad o contribution. So ang mga na-identify nga financially incapable, pwede to silang maka-avail diha dayon unya ang national government nang mobayad sa ilang premium nga to sa PhilHealth. So valid lang po na for that particular year. So by next year, kung doon na kaiguan ng miyembro, pwede siyang mo padayon kinaugalingon na. Voluntary na lang. Voluntary na. Pero katong mga financially capable, pag-assess sa imo sa medical social welfare, maka-afford day ka mo bayad og premium sa PhilHealth, pabayron ka og premium good for the whole year aron maka-avail ka dayon. So ang imo buhaton is magpadayon gyud ka og contribute pod kay di man mahimo nga diha ra ta magbayad kung na ospital na ta, no? So dili man ingana ang paagi basta health insurance. Basta health insurance nangandam kadaan nga in kaso na hospitalization na kay magamit nga benepisyo. Mo nang kinahanglan gyud ta mo padayon og contribute. Alright. Doon na po'y pangutana diri gikan ni Mary Jean sa Mandaue. Ang iya is pila di ka months ang refund sa PhilHealth kay 3 months na kuno silang nagpaabot. Okay. Actually, ang PhilHealth dili na mo release og refund ngadto sa miyembro, no? Kay ang paagi manggod nato is kung updated imong records, imong contribution, imong membership, ikaltas na sa hospital. I-deduct na niya ang PhilHealth coverage sa imong total bill. So, kung naman gani balanse or excess, ikaw na ang magbayad isip miyembro, no? Ikaw na kargo na to nimo. So, normally, dili na gyud ka magpaabot og refund. Kay kung pananglitan, sa atong example, ganina nga dengue nga case, kung let's say, imuhang bayron nun sa hospital, 15,000, 10,000 ang covered sa PhilHealth. So, ang excess, ikaw na mo bayad sa 5,000. Dili na ka magpaabot nga refundan pa ka ni PhilHealth sa 5,000. Yung excess, kay kutob raman 10,000 atong makover para atong nga sakit. So, ang imuha lang, ma'am, if in case lang yun, wala ma-deduct sa hospital, ang katong case rate sa PhilHealth, ang sakto nga case rate, kana dito na mo sa hospital magpa-refund. So, ang processing ana is gikan sa date of discharge na amanggoy 60 days ang hospital para ma-transmit sa PhilHealth. Karon paspas na siya, mahulog na within a month, pwede na ilang i-transmit kay na naman ta electronic nga claim filing, no? Sistema na siya nga di na sila mo adto sa PhilHealth office para mo submit sa mga papeles. So online na lang na. Online. Kung ma-submit ra gyud sa nila within the month, ma-process pud dayon sa PhilHealth, no? So, mukabat na siya around 1 month to maximum na siya 2 months. No, ma-release na sa PhilHealth nga to sa ospital ang kantidad nga gi-shoulder alang sa mao nga sakit. So, ang inyuha lang, paabuto ninyo ang benefit payment notice. Kay mo text man ang PhilHealth nga nahuman na og process ang claim, amo anang naulian ng ospital. So, kung nadawat na ninyo ang benefit payment notice, that means pwede na mong mo claim sa ospital. Pero if naamang mga instances magtuo sila sa PhilHealth gihapon sila mo kog refund bisan og ang ospital na ang mo refund unta nila kung nakasubmit na mo og mga dokumento dito sa ospital kay wa nila makaltas daan ang maximum nga kantidad sa PhilHealth dito na mo follow up sa ilaha. Kana dili pod makatubag na ang PhilHealth kung unsay kanang timeline sa ospital, no, sa pag-release. Sa bitaw, no? Kung unsaon nila kay siguro mo prepare pa pud sila og cheque. Kay ang i-release sa PhilHealth sa ilaha in bulk man na
sa tanan man ng confinement aning katong tibuok panahon na. gyud. Oo, niya. Mm. Dili man gyud na mahitabo nga usa ra gyud pasyente aning ulana, no? So dinaghan na. So sila pod siguro napod sila time nga mo prepare para sa checking nga ilang i-release nga do sa miyembro. Mhm. So normally dili na siya mo abot og nga ana kadugay ma'am nga 3 months. Pero if ever wala pa mo kadawat sa notice, benefit payment notice, pwede ra namong mo request no inyo i-verify sa PhilHealth kung unsay hinungdan nga nung wa pa mo'y nadawat nga notice until now. Especially ug kana bang maglain-laig number nga tao Oo, no ano nya. Oh. So Pwede ra mo email. Email na lang ninyo mo. Request ang mismong miyembro. Doon na siya email account, no? Mo email siya sa claims.pro7. Papa Romeo Oscar na siya. PhilHealth Regional Office 7. So, claims.pro7 at philhealth.gov.ph. Gov, no? Dili com. .gov.ph. So, dito na siya ipada aron mapadadaan na lang pod yun mo og balik sa inyong benefit payment notice. Pero normally, through text yun na siya ipadala sa PhilHealth. Right. Doon ay pangutana po din higikan sa Hingoog City. Ang iya is bago pa lang na-admit ang anak unya sobra sa katunga iyang nabayran sa ospital. Private doctor kuno dili ba day kuno covered tanan sa PhilHealth ang bayranan kung private ang doctor. Alright. Kung naamo sa private hospital niya, of course private inyong doktor, dako-dako gid tag excess ana. So dili gid na i-cover ni PhilHealth ang ma-cover ni PhilHealth ang kinatibuk-an nimong bayronon. Kay sama sa ato ang na-mention na ganina no, do na tay fixed ra gyud nga kantidad sa matag klase sa sakit. So kung diri ra kutob ang coverage ni PhilHealth unya mahal kayo ang professional fees sa inyong doktor, kamo na gyud ang makabayad ni ana. No, kay naaman tay limit sa ato ang makover. Dili man pwede nga mag sky is the limit si doc, sky is the limit sad ang pag-provide ni PhilHealth og coverage. Oo. So fixed amount gyud ta. Now, do na po'y pangutana diri again gikan ni Aneza. Ang iya ko ng PhilHealth na expire atong December last year pero hangtod karon wa pa nila ma-renew. Pila kay mabayran kung ilahang ipa-renew karon. Okay. Taon-taon gyud. Na-expire as indigent member last year, wala na ma-renew this year niya, magpadayon mo as informal economy member or katong mag-voluntary lang, dili pa mo paninglan ni PhilHealth sa katong milabay ng mga bulan or quarters. So, ang inyong ipadayon na lang og contribute is ang karon, ang October, November, December. No? So, mas maayo gani nga mo update dayon mo kay aron naarabay kausaban unya no sa atong mga patakaran nga mo impose na og penalty ang PhilHealth kung naa kay mga gilat-angan nga contribution subay sa katong balaod sa universal healthcare. So before pa manggani na mo gawas nga guidelines andam na gyud ta no i-update na nato atong contribution daan kay gawas nga maka-avail gyud ta kung updated atong contribution dili pud ta ma-imposean og penalty no if ever na atay mga na laktawan nga mga payments. Okay, natay one last question, ma'am. All right. Ang atong pangutana gikan ni Lina sa Lapu-Lapu City. Ang iya is indigent gihapon no nga PhilHealth mga nakay siya November. Unya jud kuno niya ma-afford ang whole year nga 2,400. Unsay paagi para maka-avail sa indigent nga PhilHealth. Okay. Sama-sama nag yung na-mention diri ma'am no kadaghan ang atong indigent nga membership ang DSWD ra gyud maka-identify kung kinsay ma-appeal ani no nga category. Si PhilHealth igo ra gyud mo register kung kinsay naa sa list sa DSWD. So kung wa mo sa list sa DSWD, pwede gyud mo mag-voluntary. In case wala nag-sponsor inyong local government no. So ingana gyud atong paagi sa karon no although kung pananglitan lang sa government hospital ka ma-admit unya ma-assess ka as financially incapable pwede kang maka-avail no sa coverage sa PhilHealth. So mo na lang siguro ma-suggest mo tan-aw ka unsay pinakaduol diha ang government hospital sa imong area aron didto ka mo manganak kay para posible kang maka-avail pinaagi sa katong point of service or POS.
Okay, so kana lang no. Salamat kay Has mga nipadangat sa ilang mga pangutana dinhi sa atong tulumanon. Unya sa di pa mi manamilit ni Ma'am Dina, ma'am, unsay atong announcement. Yes, tungod kay wala man tay programa no, next Friday niya holiday pud gyud na siya. So Sa uno, no? Dito na ta magdungog na sad balik inig ikaduhang Biyernes sa Nobyembre, November 8. So, November 1, Friday na siya, sarado ang mga buhatan sa PhilHealth ko. So, kung naamoy mga angay ihikay, hikayo na nato before ang kanang holiday. Unya, atong PhilHealth Express offices nga, abli og Sabado, sarado pud sila sa November 2. Kani atong Express so tiwaso office. na lang yun, gikas uno. Kay declared man sa di nga holiday ang November 2. Special. So, sarado atong PhilHealth Express diha sa SM City ug sa Robinsons Fuente niya ng mga adlaw. Apil ang atong express office sa Robinsons Place, Dumaguete City. Okay, so na, timanin ninyo ha, sa sunod simana, Nobyembre 1, Nobyembre 2, dili mo maserbisyuhan sa PhilHealth. Bisan sa mga PhilHealth Express nga mga buhatan kay, holiday man na, puro na special non-working holiday. So, ato na tamo balik sa, unsa man ang pizza, 4, no? Nobyembre 4, Lunes na. Okay, wa naman tayo igo nga oras. Salamat kay Ma'am Dina sa pagtubag sa daghang mga pangutana gipadangat sa ato mga listeners. Uban ako diri sa control kasamang Lito Vallespin. Kini sabay niyong Radio Man. Ken Galinea manamilit na kaninyo. Hangtod sa sunod gayon, maayong hapon. Inyo nabati ang kasayuran sa PhilHealth uban ang Public Relations Officers sa PhilHealth Region 7 ug ang inyong alagad sa kahanginan, Ken Galinea. Kasayuran sa PhilHealth, ang inyong partner sa maayong panglawas, matag Biyernes alas 12:30 hangtod 1:00 sa hapon, dinhi lang sa DYHP 612 sa inyong mga dial.